sa ilalim ng ilaw mo. Sa... Nonoy! Kasulupan na ng diya, Nonoy! Ayaw tigsulod diya kay kabalbala na! Ay! Hindi mo ko nipag yun. Naduol naman yung dalan po ulit, ha? Na ay magpakita din ang babaeng engkanto! Babae? Salain namang dalan ka, Aginoy! Ay, labi mo din. Mas maayo din mo agi. Hindi ba din babae? Naanak ko ipampulutan. Aning bear. Ikaw bahala! Basta kay giignan na ka lang ako! Babae? Mas babae. Babae? Babae pulutan. Babae. Hi, miss. What's your name? Ang puti-puti mo. Wala ba nanindog ang balahibo? Wala manindog akong balahibo. Pero may tindog ang mas dako pa sa balahibo. Si Junjun, may tindog na. Nagpakita ko nimo. Kay gusto ka na akong hilabtan. Gusto di ko na mahilabtan? Moy, ampay na ako na hilabtan. Sige, naghilabtan ay tangduha. Ayaw piyak piningila. Pero okay na. Sulito lang po na ako. Ipasuko ko ni ma! Nasuko na di ka na ko. Pero mas nasuko na gud akong Junjun. Sige, pati ako sa kalami. Sige ba? Sige ba? Asa ka? Pakita na ko kayo mo katanungan. Nakabalbalan na ba kuno ni? Ang magdali ng taglakaw. Hagdo pa ni dalana. Sagdo tayo. Dere bahala. Ayaw mo padayog sulod hadto. Wow! Mama! Balik ibang-bang! Di ba ikaw tong balibal? Naapay mas makahadlok nako. Usa ka manyak. Nana siya. Bastos! Three, two, one, rolling, action. Ida na ang magpakita! Ang ganda. Babae. Babae. Siya, balik siya. Nagbabae, pulutan. Hi, miss. Ano pangalan mo? Yeah. What's your name? What's your name? Bubog man ka. Kunin mo. Siya, balik. Kay ganahan. Oops! Sige, apil na yung extra na yung kanding, oh. Sige, wala na. Sige. Muna yan, pay na ako. Siya, dili. Siya, kusga. Gusto to? Ngayon? Ayaw pa pinangila. Pwede siya, wapo. Oo, sige. Kapoy sa halal ko. Sige, halal sa kuwara. Ayaw pa ni... Sulito lang po na ako. Sige na? Dato siya limay. Para na murag mo tuyo ko. Sige ba? Aka na, sige. Yung mo-press ka dyan, mo-press. Pag pressing mo, mawala sa Dario. Okay. Pre. Sige ba? Ayrag pa na, ayrag hawa. Asa, muliyo ka. Ayun to. Padayon pa to. Ay, naglingi. I know. Sean. Oh, ako. Ay, siya, lalaki man ka. Yaw mo padayog sulod hadto. Lingi dito. Dario, tingnan mo, Dario. Okay. Lalaki? Oh, lalaki. Isa ka papabayar di. Ay! Gusto mong makita na. Tagalog. Ay, bisit ka. Hubog po. Kusgaran, tingog ka na yun. Gagis. Ala!
Kay basta gitukanan ka na ako. Sapo ko. Diap daw di man tong sapo. Lagi. Dili. Pero dili. Di madungog. What's up mga marang? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. So ang first comment dahil sa ato ang mentor. Si Jim Official YT. So mo to siya first comment. Kung ganahan ka mahimong first comment, i-click ang bell button. So shoutout ta sa ban. Okay. Well John YT, ako Renante Delipe, Josepina Milan, Sandra Munares, Losmer Retirado. Antonio Bicora, Demon Hunter, Brenda Badiles, Marisa Rimulyo, Bretzian 5. Elin Sandalan, Vincent Kyle Acupiado, Chris Byrne 20 Santip, Jean Lore o Master Yan Vlog TV. Ron's Case, Nilyama, TV. Shoutout ko rin sa akong barkada nga si Lore Jane ni Clifford Rutan. At nila din. Shoutout po ko ni Jorex. Shoutout, Dongre Kamingawan, Secure Sniper. Shoutout ni Jorex Amulo Layan. Shoutout po ko sa akong amiga si Lovely Rose Villar o si Angel Piñas. So shoutout pa rin ko sa akong doktor nga nag-check up na ako si Dr. Silgas. So para sa tanan guys, huwag kayo kalimot sa pag-subscribe ug sa click sa notification bell kay para mauna mo first commentor mo diri sa among YouTube. More to sa tanan guys, ug salamat sa pag human ani nga video ug sa pagdili sa pag-skip sa mong ads. Hashtag Mamarang Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Shoutout ko sa tagian ng cellphone kasi Bag-o bago kayo. Karon pa Bago na, sila. bago. Gilihan.